naningkamot ta nga tuang syudad sa Digos maghulagway jud usa ka syudad. Diin mag-create og kahigayunan, maghimo tag commercial districts. Gisugdan na nato ni karon. Malipay kayo kung maabot ang panahon kanang gipagpalapad nato nga dalan with drainage system diya sa Mabining, Aurora, including Rojas, Del Pilar, and soon Luna and Lapu-Lapu Street. Mahimo na siyang commercial districts. Diin mudaghan ang commercial buildings diha, mudaghan ang negosyante, mudaghan ang katrabahuan. Pasabot niya na malambuon nga syudad kay mudako pud ang ato ang income, kay mudako man ang ato ang revenue o atong kita sa syudad pinaagi sa business permits ug uban pang mga bulisanan. Diin ka na pud nga kwarta ato ang pagagamiton para i-improve nato ang mga programa sama sa social services, gikan scholarship, financial assistance sa mga nagkasakit, mga programa nga makatabang sa ato ang mga pamilya na adunay kalisod nga sinatik. Agapo na to sila. Pinagi sa mga nindot nga programa sa syudad. Ikaduha, kay lagi ang syudad sa Digos kabahin og apilta sa gitawag nga Metropolitan Davao, giandam nato ang ato ang infrastruktura. So that's the general statement. Specific, kung sa may mga industries nato na pwedeng makadungag sa paglambo sa Digos City, ang turismo, ecotourism. Digos City is endowed with beautiful natural scenery. Diri makita ang highest peak of the land, which is Mount Apo, natay coastal area, and Digos City is strategically located. And that strategic location is good for business, and our location is good for tourism. Kung sa may plano na to, kung sa may develop na to diri. Ang turismo, taas kayo na og scope. Dili lang ecotourism, nagitawag nga agricultural tourism, educational tourism, cultural tourism. Napuntay ika-offer sa cultural tourism because ang ato ang lumad, no, daghan tag mga lumad sama sa mga igsoon natong Bagubo Tagabawa diya sa Binaton, Suong, Kapatagan, Guma, Balabag. Uban pang mga minority kanang indigenous communities. We can offer also cultural tourism.